Ning milabayng mga bulan mga higala sa pagsugod ni ining investigasyon sa manumalyang flood control projects. Atong nasairan una nga sibat na kini si former representative Zaldico nga matod pa nagpa-check up sa iyang kasing-kasing pero hantod karon wa nakabalik. Prinsipyo sa Radyo Sincero. Nasairan usab nga si Zaldico dunay mukabat sa 4.7 billion pesos nga air assets nga iyahang gipanag-iyahan. Mas kuan pas mas powerful pa siya kaysa sa atoang Philippine Coast Guard. Ang mga gipanag-iyahan niya mga higala nga air assets kining Agosta Westland AW1398 estimated value nini 913,600,000. Ikaduha, Agosta Westland AW1398 estimated duha ni ang adunay the same value mga kaigsunan. Ikatulo, ang Gulf Stream 350 estimated value 2,555,600,000. Sunod, ikaupat ang Bell 407 estimated the value 171,300,000. Ang duha gihapon ni no, the same model o the same value. Then ika-unom ang Bell 206B3 estimated value ani 37,115,000. Mao ni mga higala og ang sunod. Asa na ang sunod ani niya? Okay. Og ang next ani mga kaigsunan, no kini. Cessna 414A Chancellor estimated estimated value 39,970,000 ku ano. Og ang kining Agosta A109E nga dunay estimated value 393,000 at 3,990,000. Grabe, milyon na rin. Naanad na mong tag 1,000 lang, milyon din eh. Og ang iyahang PA31-350 Chieftain estimated value ani 19,414,000. Mas barato-barato. Na siya Bell 505. Estimated value ani ang 114,200,000. Naghana din niya. So, ang kinatibukan mga higala, 4.7 billion pesos ang iyahang air assets. Matod pa sa atong panggobyerno nga ang kining air asset ni Zaldico planong bawion sa gobyerno. Apan hantod karon wala pa sila kahibalo kung asa kini gidala. Wala kay sila kabalo kung asa karon si Zaldico. Asa nagyud karon ang mga air assets nga giingong gipanag-iyahan ni former Congressman Zaldico? Nganong nakagawas? Hantod karon wala pa gyud klarong impormasyon kung asa kini nga mga air assets. Ang mga ahensya nga nag-imbestiga nagpadayon pa sa ilang assessment. Pero walay transparent nga update nga gipahibalo sa publiko. Mao nga daghan ang mga nagduda kung naabay tinuod nga lihok nga gihimo. Unsa ang kahimtang sa investigasyon? Pero murag hinay kaayo ang proseso ug walay klarong resulta ug walay timeline kung kanus-a mahuman. Kay murag ang katawhan naghulat sa usa ka tubag nga dugay pa muabot.
Kinsa ang responsable sa pagmonitor o pagbawi sa maong mga kagamitan? Ang mga ahensya nga sama sa NBI, COA o DPWH maoy angay nga mututok ani. Apan karon murag walay klarong koordinasyon o accountability kung kinsa gyud ang magdumala sa pagbawi niini. Nganuman nga hantod karon murag nahimong hangin ang maong isyu. Walay klarong resulta o aksyon. Tungod siguro sa kakulang sa transparency o posibleng impluensya sa politika. Sa atong sistema, kung dako o gahom ang nalambigit, dali ra mawala ang kadasig sa investigasyon. Mao nga, ang isyu murag gihupay lang. Gihupay na lang hantod nga makalimtan. Ngano kung ordinaryong tao paspas ang proseso sa hustisya, apan kung politiko dugay kaayo murag bao. Kini tungod sa double standard sa atong sistema. Kung pobre, dali radakpon og pasakaan og kaso. Pero kung aduna kay posisyon o connection, daghan pa kaayo og due process og review nga murag lusot sa tinuod nga hustisya. Unsay mamahimong mensahe sa katawhan bahin sa atong sistema sa hustisya? Nagapadala kini og mensahe nga dili patas ang hustisya. Daghang Pilipino karon ang nagtuo nga lahi ang balaod para sa mga pobre ug lahi sab para sa mga politiko. Mao nga nagkawala ang salig sa mga tao sa sistema. Sa imong tanaw ba, adunay political nga impluensya nga makapugong sa kaso? Posible. Sa Pilipinas, daghan paghihapon og kaso nga matabunan tungod sa relasyon sa politika. Kung adunay impluensyado nga tao nga malambigit, dali ra kaayo mawala ang agresibong aksyon. Unsa may kalabutan sa flood control project sa pagpalit sa mga air assets ni Zaldico. Sumala sa mga report, ang pondo para sa flood control project mao kuno ang gigamit aron makapalit og mga air assets kung tinuod ni dakong paglapas kini sa balaod kay ang kwarta nga para sa proyekto sa katawhan gigamit para sa personal nga interes. Kung mapamatud-an nga gikan sa pondo sa gobyerno ang pagpalit, unsay angay nga buhaton sa mga ahensya? Dapat ibalik sa gobyerno ang mga kagamitan ug pasakaan og kaso ang tanan nga nalambigit. Ang mga air assets pwede magamit para sa disaster response ug kaluwasan. Dili dapat mahimong personal nga kabtangan. Asa dapat ibalik o gamiton ang mga air assets kung makuha kinig balik sa gobyerno? Mas maayo nga gamiton kini sa serbisyo publiko sama sa pagmonitor sa kalihukan, pagtabang sa rescue operations ug emergency response sa kalamidad. Aron mabalik sa katawhan ang benepisyo sa ilang kaugalingong buhis. Unsa bay epekto sa ingon-ani nga kaso sa pagsalig sa publiko ngadto sa gobyerno o hustisya? Dako kaayo. Kada beses nga naay ingon-ani nga anomalya nga walay klarong resulta, nagkawala ang pagsalig sa katawhan sa gobyerno.
ang mga tao magtuo nga walay kapuslanan ang investigasyon o mga parihas ra gihapon ang resulta. Ang pobre ang maparusahan, ang dato ang makalingkawas. Ikaw ni muna. Kapila na nakasuhan mga higala o graph, no? Unsa pa na magagipang kaso nila din nga pagpangaw-kaw sa kwartas gobyerno. Makagawas gihapon og hantod karon na po'y bagong mga kaso. Pero unsa maingon nila? Nga wala ako'y kalambigitan ni anang maong mga kaso. Dili ba kini makahatag og mensahe nga okay ra manglimbong basta dagko ka og koneksyon? Mao di ba? Kung walay klarong aksyon og padayon nga pagka-delay, murag mao na gyud ang mensahe nga mapadala sa katawhan og kana mao ang pinakalisod kay mawala ang moral og respeto sa balaod. Unsa pa'y angay nga buhaton aron malikayan ang ingon ani nga sitwasyon sa umabot? Kinahanglan og mas lig-on nga transparency ug accountability system. Ang mga investigasyon dapat na ay klarong timeline ug public report. Og pinakaimportante kaayo nga walay untouchable sa atong sistema. Prinsipyo sa Radyo Sincero. Alas 8:46 na ang atong oras, mga kaigsuunan. Daghang salamat sa inyong kanunayng pagpaminaw. Sa ngalan sa atoang CEO President, Ate Arlene Ayon, kinsa mo ay representante sa Swerte Party List. Sa ngalan sa atoang General Manager Jun Diazis,